Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, kininaw sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lahi na sa nga istorya ang ato ang tagaan ug pagtagad. Sa ato mga kaigsunan diha nga wala pa maka-subscribe, please subscribe and click the notification button. Aton hibaw-an nga sa kasagaran sa mananaw sa to ang YouTube channel wa pa gyud maka-subscribe. And kung ginahan mo nga makatabang nga mo grow pa, mutubo pa ang ato ang YouTube channel, palihog ko og subscribe o click the notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa atong mga kaigsunan nga nangita sa mga daan atong mga istorya, inyo sa na siya nga makaplagan sa Katabi with Ate Gems. Unya i-like, i-subscribe, and click also the notification button para ma-notify mo sa mga bago na to nga i-replay ato nga channel. O kung ikaw mismo ginahan nga mupada sa kaugalingon nimong sugilanon para makahatag og leksyon, pagtulunan sa tuong mga kaigsunan ug inspirasyon, pwede na ninyo mapada sa papajoesuperb@gmail.com or i-check ninyo below ang ato ang video description kaya naa dito ang kompleto na to nga email ad. And also, ay mo kalimot sa pagpaminaw sa Barangay RT 99.5 Forever sa to ang Dear Papa Joe program kung diin makapadasab mo sa inyo ang mga problema. Alas 11 hangtod alas 12 sa udto. So dito maglangay aniya na ang istorya nga pinada sa tong higala nga si Marlon. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. Dear Papa Joe, mayong adlaw nimo ug sa tanan nga nagasunod sa imong programa dinhi sa imong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ako day si Marlon, 30 anyos ug nagtrabaho isip usa ka construction worker diri sa Danao, Cebu. Sa una nakasuway nako nga mahigugma pero ang gugma mo'y why gusto kanako. Lisod man gud nga mahigugma kay hinutdanay gyud ba kung ako'y mahigugma. Bali ihatag yun nako tanan-tanan Papa Joe. Pero igo ra ko, nag-usik-usik sa akong pagbati kay way laing paingnan, gawas sa masakitan. Mao gani nga nakapangutan ako sa akong kagalingon ngano nga kung kinsa pa to ang seryoso nga lalaki, mao po'y dili seryosohon so sa kababae. Mao na'y rason nga nakadesisyon ko nga mulaylo lang usa anang love. Maayo pa siguro nga magpuyo, nga magmalinawon ug mag-inusara. Gibuhat na ako ang pagpuyo nga mag-inusara hangtod nga nag-edad ko og 30 anyos. Sa present time, Papa Joe. Usa ka gabi kadto, oras na nga tingkatug samtang naghigda-higda ko para magpaabot nga matikyop ang akong mga mata. Gibati kog kasakit sa kong dughan. Dili natural nga sakit nga kanabitong nasakitan ka sa gugma. Basta sakit nga murag gikumot ang akong dughan. Wa gyud mawala ang tumang kasakit hangtod niabot og lagpas na tungang gabi. Mga launa sa buntag, mura na kog mamatay sa kasakit. Giantos lang nako ang akong gibati tungod kay wa na ko'y matawag nga kapangayuan og tabang. Niadto mga orasa kay tungod wala na'y nagtikaw-tikaw niadtong mga taknaa. Naningkamot ko og piyong sa akong mga mata ug ibaliwala ang kasakit. Sa akong pagtuo nga ikatug lang to nako, mawara ining mata nako. Wa ako masayod kung nakatug ba ko o nakuyapan. Nakuyapan sa kasakit kay akong gibati kay nawa naman ko sa akong panimuot. Ang sunod na kong namatngunan og buot lahi na
ang akong nakita sa palibot. Buot kong ipasabot nga lahi ng kwarto ang akong namatan. Dili na mao ang akong gihigdaan. Wanay ko makasabot sa akong palibot. Nabaguan ko sa kamingaw. Wala na ako madungog ang naandan akong nadungog nga kaalingugngog sa gawas sa akong gipuy-an. Dili naman to amo ang lugar. Asa man day ko? Nibangon ko ni gawas ako nimutangan kay nagtuo ko nga wa baka ako nawadig panimuot pagkagabi. Nakahay ni daan ako sa lain lugar o sa tambalanan. Nakagawas na ko sa mga lugar pero ang nakita nako sa palibot kay ngiob. Dili man pud gabi pero ngit-ngit nga murag dunay bagyo nga nagsingabot. Ang hangin nga nihapak sa kong naong kay puwerteng bugnawa. Unsa man ning dapita? Pangutana ko pa sa kong kagalingon dungan sa paglingi-lingi sa pamasin nga makakita kog tao nga ako ang kapangutan-an. Padayon ko sa kong paglakaw-lakaw sa gawas nitong balay nga wa ko kaila og kang kinsa. Hangtod nga nakita ko og usa ka babae. Giduol na ko ang babae og gipangutana. Day, asa ning lugara? Pangutana ko pa nga to niya. Nipahiyom among babae og nitubag nga pagkaon sa diha inikahuman nimo kaon mag-istorya ta. Klaro kay ka nga gigutom. Naay mais nga kanon diha sa diya unya nasisinabaw sa tibuok manok. Ug manok sad gyud. Ni sanong rapug ko Papa Joe sa sugo sa mong babae. Nibalik og sud sa balay unya niadto ko sa kusina. Naglibog ko pagsud nako sa kusina kay puros karaan ang mga gamit. Ultimo mga kutsara ug tinidor. Ang lamesa nga dako ug taas kayo. Ang mga liguranan nga dagko kayo nga ginama sa solid nga kahoy. Puros mga karaan kaayo. Ang mga plato ug baso kay ginama sa lata. Tungod sa gibati nga kagutom ni kaon ra pug ko og taman og sa dihang nahuman og kaon ni balik og gawas paingon dito sa sala. Diya na sa sala nakita ko 5 ka mga tawo nga mga batanon pa og pangidaron. 2 ka lalaki ug 3 ka babae. Sa banabanan nako nag-edad sila og 17 o padung 20. Wa ko kasabot kay murag naka-familiar ko sa mga naong sa mga tao kanabang murag nakakita na ko nila. Di lang ako mahinunduman kung asa o kanusa. Wa madugay ni sud ang katong babae nga ako nakitaan sa gawas. Katong nag-agda na kog kaon. Nagkatawa ang babae nga nag-ingon nako nga layo-layo gid siguro imong gilakwan no kay gigutom magkagtama nahurot man nimo linungag nga mais nga kanon. Og nitubag po ko nga pasaylo ako gigutom gyud kog taman. Tubag ko pa. Hay pangay pasaylo oy ang gigutom pa kanon, ang giuhaw pa imnon. Naglungag og usab kung in kaso gutomon na pug ka. Matud pa sa mong babae diri nako Papa Joe. Salamat kayo ha sa pagkaon ha. Pero wa pa nimo natubag ang akong pangutana. Matud ko pa. Ha? Unsa ganito'y pangutana nimo nako? Tubag pa sa mong babae Papa Joe. Ang akong pangutana kung asa ko o kinsa man ka. Ganong maayo man kay kanako. Matud ko pa Papa Joe. Ni katawa na po ng babae Papa Joe. Gitapion niya ang iyang likod sa iyang pad o yang akong likod sa iyang pad diha sa akong mga agtang. O iyang giana di Papa Joe sa akong agtang. Nabalaka siya og naba ko'y sakit. Ngano ko nung wa na ko kailan niya. Nadugay na kong tanaw sa babae murag nagkamayon ko niya. Pero di ko kinumdum og si kinsa siya. Pagkataod nitingog ang babae og ningon nga lakaw tos luyo kaw. Ato ay mong mga apuhan gipaabot kanila. Nakurata na po ko Papa Joe. Ako mga apuhan? Dugay naman na patay ang ako mga apuhan. Patay naman sila tanan. Pero wala na nitubag ang mga babae. Naglingo-lingo siya nga murag di makatuo. Iya kong gisinyasan sa iyang mga kamot nga padtuon sa likod sa balay. Nituman na lang pug ko sa mando sa mga babae nga palakton paingon sa likod sa balay. Mao nga nilakaw ko ug nipaingon ko sa usa ka payag nga ginama sa kawayan nga nipa Papa Joe. Dito sa payag ako nakita ang mga tao.
mga batanon nga naglingkod unya nag-inom og tuba. May kinyari na ka. O imuha na pud niyo. Matud paso sa kabatanon ug dungan sa pagtunol niya sa gamay nga lata unya dunay sud nga tuba. Gidawat ra pud nako ang lata sa tuba ug giinom. Pero pag human ako yarok sa tuba, ningon ang katong babae nga nagpakaon nako nga niapas de siya nako. Papa Joe, ningon siya nga wa maligi ka ni amin nila. Matud pa sa mong babae. Ha, nganong mo amin man ko nga maguwang pamanggani ko na nila? Kinsa man din na sila. Ug ikaw kinsa man pug ka. Puno sa kalibog na kung pangutana sa mong babae, Papa Joe, ug nilang tanan, Papa Joe. Nangatawa ang mga batanon nga nag-inom og tuba. Unya ningon nga, wala ka makailan namo. Imo bitaw ming mga apuhan. Dayon sige sila pangatawa, Papa Joe. Unya, ang usa nang utana kung kumusta na kuno ko. Kumusta na kuno akong papa. Wa ko makatingog kay hangtod niya tong mga taknaa, wa gyapon ko makasabot sa panghitabo, Papa Joe. Unya nag-iyahay na og tindog ang mga lalaki unya ila kong gipaamin sa ilang mga kamot. Dayon lang giingnan nga ubanan nako sila sa ilang paglipay-lipay sa akong paghiabot. Dali. Banimig inom, magsaulog ta sa mong pag-abot. Di pud tiaw ang dugayon sa panahon nga ng labay oy. Karon pa ta nagkakita. Samtang nag-inom ko nila og tuba, Papa Joe, di ay laing babae nga niabot. Ang akong paboritong apo niabot na gyud. Matud pa sa laing babae. Ha? Ako? Imong apo? Unsang itabuang nga manghud pa manggani siguro tikag edad? Pangutana ko pa niya. Ayaw naglibuga imong utok. Uy, basta ako mao ang imong lula yada. Kami ang mga igsuon sa imong lula. Tubag pa niya. Nisamot ko kalibog, Papa Joe. Mao nga nakapangutana ko. Gipangutana na sa nako siya og unsa nang tuiga. Ningon siya nga tuig 1960. Tubag pa sa nagpailan ako nga akong lola yada. Ha? Kadugay na gud aning tuiga. Kiyunsa man ako pag-abot aning dapita? Pangutana ko pa. Nagbiyahe ka og layo gyud kayo nga panaw. Wa na ka makabantay nga pwerte nimong gutuma. Nahurot gud nimo sa kakaldirong mais. Tubag pa sa nagpailan akong lola yada. Murang natural ra kay nila ang pag-abot nako sa ilang panahon. Ila kong giasikaso, gipakaon o gipainom. Samtang malipayon sila nga nag-abi-abi nako, di usa ka gwapang babae nga niagi sa among tungod. Uy kay maayo nga niagi ka diri Klaring. Amo kang ipaila-ila niya oh. Matud pa ni Lola Yada dungan sa pagtawag sa pangan nga Klaring. Niduol ang dalaga, Papa Joe. Pagkakita nako niya nagtinutukay mi sa mong mga mata, pero una siya nga niduko. Mao nga nakaingon ko nga magiuwawon si Klaring. May tsura si Klaring, pero itumon og panit. Human mo gila-ila na nangin siya nako. Mupauli na ko sa amo, kay maghikay ko sa amo para naay makaon sila si nanay ug tatay inig abot nila. Ha? Pero makita pa kata? Basin og makabalik na ko sa amo. Tubag ko pa, Papa Joe. Asam day inyo ha, Marlon? Pangutana pa ni Klaring. Tuas layo, layong katuigan. Tubag ko pa. O sige mo, balik lang ko unyang gabi kung naapa ka. Matud pa ni Klaring. Igon lang ko sa paglantaw ni Klaring samtang naglakaw palayo. Ambot ka og ngano nga samtang nagkalayo siya mura makugibati og kaguol. Wa madugay niingon nga akong lola yada nga, uy, alas 4 naman Marlon. Usa ka oras na lang, mag alas 5 na. Sa kong nahuna nga, unsa din na sa alas 5 nga mura man sila og naguol sa kong tanaw. Niduol si Lola Yada nako og giupuha pa nga akong buhok sa akong ulo. Salamat kay Dong ha sa imong pagbisita namo. Matud pa niya. Unya nisunod po og alirong nako ang mga batan-ong mga lalaki nga ako kunong mga apuhan. Nga hangtod niya tong mga taknaa, wa ko makailan nila. Kay wa man sila musulti sa ilahang pangahan diri nako, Papa Joe. Hinaot pa nga magkakita pamig ni Mugusab. Matod pa sa kalalaki nga ako kunong apuhan. Ha, kung mao na, mubalik na ko sa amo, sa akong tuig. Inosente ko pa nga pangutana, Papa Joe. Nagdungan sila og tando.
Kalit nga gibati ko kaguol. Kung ako'y pabuton, di na ko gusto mo balik sa present. Mas gusto na ko nga niadto na lang ang tuig nga 1960 kay naka-experience kong pagmahal, gikan sa kong mga unom ka mga apuhan. Malinaw ng palibot, priskong hangin, way mga sakyanan, walay saba, ug labaw sa tanan Papa Joe, naguol ko kay di na ko makakita ni Claring. Pila ka minuto sa dili pa mag alas 5, naghangos nga niabot si Claring. Marlon, mubalik na ka? Pangutana pa niya. Wa ako makatubag niya, kaya ako mismo wa masayod unsaon pagbalik sa present. Basta gisulti lang sa kong lola Yada nga mubalik na ko. Gipangutanan ako si Claring kung ganahan ba siyang muuban nako. Ganahan unta pero di na ko mabiyaan sila si nanay ug tatay. Pero ay kabalaka, Marlon. Basin di ay magkakita pa ta sa laing higayon. Kung moabot ka ng kanang takna, hinaot pa nga makailalang gyapon ka nako. Naglaro si Claring o naglakaw si Claring palayo nga nagwarawara sa iyang kamot. Igo lang ko sa pagtanaw samtang nagkalayo siya. Napukaw ko sa tawag ni Lola Yada diri nako. Dong, niabot ng oras. Lakaw na balik dito sa balay og sud sa kwarto nga imuhang namatan. Higda sa katri og pagbukot og habol. Tungod kay wa man dayon nako makalihok Papa Joe, halos itukmod na ko nila sa akong mga apuhan. Lakaw na pagdali mintras abli panggangaan. Matud pa sa lain akong apuhan. Nisunod ko sa ilang gisulti og nilakaw pagbalik sa dakong balay og nisud sa parehong kwarto nga akong namatan. Gibuhat na ako ang ilang gisugon nako nga magbukot gyud og habol. Unya piyungon ang mga mata. Wa na ko masayod og unsa pay sunod nga panghitabo. Sunod na ko nadunggan mao ang kusog nga mga tuktugaok na sa mga manok. Gikuha na ko og gibukan nako ang akong mga mata og giobserbahan ang pamati sa akong lawas. Huot gyapon ang akong dughan og na-feel nako ang kasakit. Gihikap nako og giaphuap ang akong dughan dungan sa pagbuka sa akong mga mata. Nakita dayon nako ang mga pamilyar nga siga sa suga sa akong kwarto. Nadungog nako sa gawas ang pamilyar nga tingog sa mga sakyanan ug ang tagaw-taw sa mga silingan. Ang mga manok nga sigig tuktugaok. Dito ko nakaingon nga nakabalik nako sa akong kalibutan nga usa kabuhi Papa Joe. Papa Joe, nagsuwat ko nimo ani kay sukan niya tong hitabua wa na ko mahimutang. Di mawa sa kung nahuna ang tuig 1960 kundiin ako pang nahimamat ang ako mga apuhan nga pareho ng mga patay tanan. O si Claring? Si Claring Papa Joe di mawa sa kunahuna ang iyang tamis nga pahiyom o gisiaran ko niya nga magkakita pa mi sa laing kalibutan. Asa ka nga kalibutan ang iyang ipasabot Papa Joe. Naginusara lang ko sa kinabuhi. Why makasultin na ako sa insaktong nitabo nitong gabi una. Kung sa kinitabo na ko ito Papa Joe? Nag-time travel ka ako sa tuig 1960 or di ba kaha niagi kog kamatay? Bisa ko sa pinitabo niya to kung namatay ko or nag-time travel ko, doon nagyoy usa ka tawo nga gilauman ako nga makita pagbalik o makitaan pagbalik. Nga unta magkakurus ang among agianan ug mao kana si Claring Papa Joe. Daghang salamat Papa Joe sa pagbasa nimo sa akong istorya ug by the way, ako na kining isulti sa akong mga kauban sa trabaho pero wa ko nila tuhoy. Mao nga diha ko nimo nagsuwat Papa Joe og hinaot pa nga mahatagan ko nimo og gamay nga katin-awan. Kini mo magtatampo, Marlon. Mayong adlaw nimo Marlon ug sa tanang mga nagtanaw sa tong YouTube channel karon ang Dear Papa Joe. Again, ay mo kalimot pag-subscribe ug click the notification button para ma-notify mo sa ato ang istorya nga mga bag-ong i-upload. Now, balik sa imong istorya, I'm sure daghan andi makatuo nga murag makaingon sila nga bunga lang sa imuhang imahinasyon. Daghang mga pangutana nga di gyud nato matugkad. Maybe dunay gustong mutugkad and then ma-explain niya through science nga siguro during that time nadyo ka sa stage ato nga sakto to imong gingon nga basin nakuyapan ka or giatake ka atong panahon na. Pero wala nimo panumbalinga because you're not so sure kung atake ba to or basin gatuo ka because you're a construction worker, basin gipamaulan lang ka o gibikugan lang ka to na panutan, daghan man kay tag-explanasyon.
Tungod siguro nga ni kana nga imposible sad kayo nga takihon ka nga syempre kung mingon ka construction worker piskay gyud ang lawas, di ba? Pero it could be nga ni panaw kag kadiyot atong panahon na, and then nilatagaw ang imuhang kag. Pwede to nga siguro sa tungunahon na the time machine, lisod pag-explain, no, because I'm not an expert with that. Pero kung mingon kag time machine, imposible sa kay nga mahipatik siya sa imong utok kay wa man nimo mahimamat ug makita ang itsura sa imong mga apuhan sa una. Pero nakaingon ka nga familiar ilang mga naong, maybe because doon na kay luksong dugo. And that cannot be explained by science kung ingana lang. Kay it could be a defense mechanism sa tong utok while nata sa stage nga mapadung na ta nga mo turiring ba murag mawa ning kalibutan na. So that could be their explanation. But based sa explanation nimo nga makita nimo ang mga nipanaw na, pero lahi ang ilang mga panagway kay murag karaan na kaayo. Unya nailhan pagyapon kanila sa imong itsura sa pagkaron murag lisod gyud kay karon, no. Pero kanang experience nimo nga near death experience nga kanang makaingon ka nga makita nimo ang imuhang mga kay kanang kapaliantihan, mga kadugo nga nipanaw na, kana makaingon ko nga murag tinuod na kay ako mismo naka-experience ko ana. Way back 1998 na disgrasya ko, ay niapil ko lumba sa mountain bike, and then all of the sudden nawagtangan ko control sa kong bisikleta, nataga ko sa pangpang mga 50 feet, and then natugpa ko and na-damage ang ako ang and gidako nila sa hospital. Okay? And while nga unconscious ko, kaya di man ta sa kung nakapatulgon lagi ana, basin mo sa nitabo nimo nakatug ka, mo na nga ang imong utok ato mo ay nag kuan ba? Murag nagmanifest nga ingato mo nitabo. That's science. Nga murag defense mechanism ba. Pero sa ako sa nitabo ato, ako yung nakita nga nagbike lang gyapon ko. And then nakita na ko akong tiyo nga namatay na. And then nangutan ko sa akong tiyo nga, uy, nalagi ka tiyo. E siya, padayon. So, ni padayon lang gyapon ko bisikleta. Based on my experience nga susama nimo. Pero lahi ang scenario. And then siyog bisikleta tuyok ra man gyapon ko sa mong bukid. And then pagbalik na ko, lahi na sad nako nga tiyo nga namatay na sad. Balik tuluto ka tiyo, igsons kong mama na nga matay. And then ang kuan sa to kamanghuran nga bago lang namatay ako nakita niya ko sa kong tiyo nga, oh tiyo nasa lagi ka, gignasa ko niya nga padayon ana. And ilang mga sanina puti ug itong mga karsones ana lang. So way communication nga basta ilang ko padayon. And then pagpadayon ako, pagbalik na ako same ra gyapon, same na tuyok ra gyapon ko, nakita nako ang sunod na sa akong mama nga tiyo nako nga namatay. And then gadudan ako sa akong conscious mind na to, though ingato, nakapangutan ako ko, tiyo, namatay na ko. Wa siya matubag ug kanang sakto nga tubag basta niingon lang siya nako nga padayon. So mo to padayon to. Pagpadayon ako mo to nakalit buka ang ako mata, and then nakamatan nako nga left and right na ang injection diri sa anti-tetanus injection atong time. And then what happened was na amnesia ko for 1 week. It was August 8, hapit na 1998. Moto'y pagka-collapse atong sa ka-building loyo sa Abiliana Grandstand before. So makaingon ko nga naagi yung mga butang nga di na to ma-explain. And maybe it could be nga samtang mawatan ng kalibutan na tinuod nga doon natin mga dimensions nga maduan nga ang mga buhi dili mo tuo kung ato nang isulti nga mahog na siya bunga sa unahuna. And maybe dong no nakita na nimo si Claring, pero di lang nimo mafamiliar kay sa imong edad karon nga 30. Imagine na kung 30 si Claring 1960s daga na siya. Kung imong i-plus ang iyang edad sa 1960s, kumpletan butang to lang ito og
20 anyos siya dito. Niya, 20 anyos plus 1970s, 80s, 90s. Wata kabaw gani og ang imo harang nahimong lola nga nabana bro sa imong lolo kay basin baut si Claring. Basin na tinudyangan kay Clarissa. Bitaw no, again guys, matanghaga jud kayo ang mong istorya. Ako, I'm just trying to comfort you. I'm not saying nga it's true. I'm not saying nga you have to bank on it nga huwaton nimo si Claring nga moabot. Kay it could be nga, you know, di na to ma-explain nga dunay laing tao nga susama nimo nga moabot sa ayang tuig, ahead pa day siya nato from the future nga moabot siya diri unya ma-familiar nimo siya, and then makaingon ka niya nga di ba ikaw si Claring, pero di siya moangkon kay di na niyangan. We really don't know. Sumo lang ina nga puno sa tanghaga ang kinabuhi, and samtang naapatan ning kalibutan na, let's enjoy it and let's embrace it, embrace reality nga ingani gyud ni siya, puno sa mga pangutana. Ang importante lang, live by the day, kay mao man ay papil nato samtang buhi pa taning kalibutan na atong gampanan kung unsay papil nato. And please take good care sa imong health, pa-check up kay basin og giatake na katuwa lang kakabaw, delikado na simbako mabalikan ka. Ug sa tanan natong mga kaigsunan diya, amping mo kanunay. And kung unsa man gani inyohang ma-comment, whether mo tuo mo or sa dili, or whether nahitabo to, palihog lang, tambagi lang sa siya sa ubos. I-comment ninyo o sa inyong mga na-experience. Okay? So, daghang salamat mga kaigsunan, mga ka-dear friends, kinisa ninyong ubos nga lagad. Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing.
Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mo.